Tay pre, may lagnaarong siya ano? Wala na yung paridirek dire pre. Wala lagi na ilang balay niya, may lagnaarong. Ayo. Pre. Oy, kagiret di na dan. Pre. Una ah. Ala, abi ka. Lahat lagi pre. Dami rito pa ba? May pre. Oh iya. Gabaon mo do. Dai, kalikuran dia. Oh dia ako sang pao na. Ana lantar ya pre. Dari ta kay. Ya lantar kay. Ya hay dari. Angin. Lamay ning tuba pre kay bagong dawat. Mana kaon? Gamay-gamay na lang yun. Kaya pre. Ay, si Karol na. Pero ko free. Apa? Baon ba? Kasalig dia lang. Gina ya basi Patay. Matay nga friend. Laag lagi mo. Pre, nalaag pre. Ang lingas balay pre. We. Wagi pre. Ah, ito balay kani nga. Pag hugman ako hugas plato, ay abot mo ring usay. Dapat ring dijagalong tuba. Tagay ka pre. Tagay pa. Tagay ka. Patay pre. Lamay imong pares pre nga. Ito asa gawas. Kung kagapausap na yung balay lagi. Pwede man gyapon ang gamaya lagi. Di na ko magbalay dako pre. Tagamay ko sa una gyud. Ano man sa una pre? Pito pre. Anong day sa una pre? Dako rin magbalay pre. Matay pre sa una. Panahon puyo og balay sa kong lolob. Purting dako oy. We. Di nga. Tulo kay dana. Ang Puti pang napara kita na. Gati good pre. na matay tulo kay danaw ni unsa sa nagalapda pre. Nah, di na ko musulti kung sige dakon pre basta kay. Musud lagi kag alas 8 gawas kag alas 5 sa hapon. Ah, bino. Unsa na pre? Alas 8 sa gabi, alas 8 sa buntag. Buntag, buntag sud ka. Oh. Gawas ka alas 5 sa hapon, bro. Ah, bino. Purti laging dakwa sa balay sa kong lolo. Di na but-but. Na umaor nang gidak una day pre. Lupig na gidak ons balay kung lulo pre. Ano day pre? Unsa day gidakon sa balay sa simong lulo day pre? Kanang gidakon balay sa lulo pre. Ada sa di sa kumtabi. Tagay sabi. Tagay sa. Labuan ka dako sa balay sa kong lolo. Sud to alas 8. Kanang imo alas 8 nya gawas alas 5 sa hapon. Oh. Kamay ra kana pre. Yung tradisyon, lagi ka magsilbi, manakit imong tuhod, binaklay, balay, lolo, na Kanang balay sa lulo pre. Musud ka dito Lunes. Kagawas kag Sabado sa hapon. Ayati ra binuang. Di ka mutukan na gidakuna pala. Ah, Binuang bot-bot wala iniwa pre. Kani ako pre tinuod ni pre. binuang. Ganom din balay sa imong lolo, pre. Kok dai kay pre. Nah, balay sa akong lulo pre. Ganon, dili kayo dako pero may gidakon gyud siya. Aliman ka pre. Ni Soje 2008 pre. Anna, ato pang 2020 nakagawas pre. Binuang. Lagi namumuto. Asa man din balay na imong lolo, pre? Sa bilibid pre. Dako mo kay tong kaso mo tong dugay kay nakagawas. Nakamatay awa. Mao ni bot-bot gyud lagi pre. Atay bot-botuna gyud mo pre. Grabe ang botona. Grabe bot-botona. Lukot sige na mong abo ya bilibid nga. Balay ra may atong gitabihan. Hamay mayok pagduwa ta. May paino. Duwa ta. Duwa. Itagay sa, itagay. Hamay mayok pagduwa ta. Tawag ka to, amoy kuyog lain. Ayo. Si gato si Inod. Dire regot. Inod. ta? Nasa inod Dire ba? Unsa naman sana pre? Palpalaan na yung pre ba? Na pares ta, pares ming inod niya kamundo ha. Paring glintoy. Unsa mong duwa pre? Palpala na itaw niya tag-ananay. Tag-anon. Okay. Tag-anon nung gisig palpal. Nga kung matag-anan mo puli kami na sa imo kami na sa imo palpal. Dira si O kana nakasapot ko pre. Kana. Kana. Kisa ka ba mo Inod? kami to ban. Nya kisa may una ni. Kami Kami una to, pikta. Kamo yung una. Adi, betul. Gi. Adili oy, kami yung una bara. Kami naka. Kami yung una rin luyo. Pusa. Sigurista mo kay mo lagi. Pusa. Tamo pay nanong. Tuba. Una pre katangan. Naon? Ano ka na? Ay na. Kay na ay. May pana kay sa katong butbutay ta, di ta magdaog ta. Ay kamuram si butbuton. Kadyo sa pre mangi sa ko. Bot na sa nimuang. Ay guli ha. Dapat ba dito Ay dugay. Ay dugay pre. Oh. Matay pre. Awa ni ron kini dua pre. Mo bawas ko tron. Oh no. Abot ang pisuhan. Ya, kami Paris Inod. Kami Paris. Gigi. Taguon ka man gina. Oh no. Hubog lagi na interest ko pa na magpupunta. Gigi. Mahubog ginagahat.
balon. Ikaw, pre. Dili. Ya. Try ka na eh. Dili. Ay! Dili. May sakita sa tagkukon ko, pre, ay. Ganay, mauni. Taganan man. Inaya ninyo, pre. Ana, pre. Ana lang, pre, para kuan, pre ba? Ana lang, pre. Tekanan ako tayo ni Ron. Oh, ana, pre. Ana, pre. Ah. Sunday. Way klaro ni Wala ka na, pre, oy. Klaro kita ani gyud piti si kita. Kay nagpam nga buwa. Ay na di. Wa ta binuangi ani. Wa pre oy. Wa pre. Wala mo katag-on. Ay na. Ahak ba na pre. Kita ke bawah sih pre. Muang ni ay. Hilang lo pre. Bayu ako ako. Kan abot mo ko. Ginuwang ni Luhay. Mayroon sa kaga, luwang ninyo, ay. Sa bilibid pre. Dako mo kay tong kaso mo tong dugay kay nagagawas.